utos ang tanan. Mao nga, ako ka nalang hatagan sa imong kagawasan. Mao kini nahitabo kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Kapag kapiling na kita, nalalamig ka na. Tinuod ka, ma? Mamisita na ko rong gabi si Eddie. Ay o laki nak, kay buwag na kuno sila sa iyang uyab. Ug nagmahay kuno siya nga iya kang gibuwagan tungod atong babae nga dato nga iyang nauyab. Nganong nagpuwag man sad sila? Wa kuno siya magustuhin sa ginikanan sa babae. Gipalargang iyang uyab sa Manila, apan gabuwag yun sila sa wa pa ni mulargas Manila. Oh, kun mao. Kami gid ni Eddie ang magkadayon, ma. Kami gid ay. Pero hoy. Ikaw ra ba yan nagsulti ha nga nahilabtan ka na niya ha? Basig igo ka lang anang kalingawan kung magkabalik mo. Ay, kun magkabalik mi, ma. Pugso na ko siya nga makasal mi, uy. Unya na ko magpahilabot niya kung humana na may kasal. Salamat ha. Nagbalik na kita. Pero doon ay condition, Eddie. Ha? Bisyon? Sama na? Unya ka na magkahilabot na ko pag-usab sa kong lawas kung kasal na ta. Oh, Magpakasal una ta. Una ko ni mo hilabti pag-usab. mutan na eh. Klaro kini mo pagkaihiwa. Bago pa sa komiko. Maayo ko nga nagluig ko ani sa kumay. Kani ni balik ka. Lagi na ako pilapit lang. Agay! Sige ko kakita na sa kalsada. Tinahan ko, Ana. Ay, Ana. Wow, kabantang ano yun. Ayaw, gusto ko nila. Dong Mario. Mauna nang. Pagkasayod na ako na buwag na sila si Eddie. Nalipay kay Kuy. Kay mo'y akong plano nga nagbalik ko din sa ato ako siyang panguyaban o gusab. Pero nagbalik magiday sila ug nagpakasal magid sila. O Mario, busa dong kalimti na lang ang akong anak. Kay nagtuo ko nga bisan wa pa sila magkabalik. Dili manggihapon kasugto ni Luida kay wa man kikuno siya gusto nimo. Sige na lang nang. Di na lang ko mapakita niya usab nang oy. Ug manginaot lang ko nga magmalipayon sa iyang kaminyuon uban ni by Eddie. Kung malipay siya, kalipay sa nako kay mahal na ko siya. Dong Mario. Unsa? Oh, ma. Tulo na kaadlaw nga hawa mo pauli sa bahay si Eddie. Uy, asa ba't di ay siya? Akong gato silang trabahoan. Wa naman ko na siya mo-duty. Kun mao asa. Asa di ay kahang imong bana? Ha? Asa man? Ampot lang. Ay napaghilak, uy. Ayaw palabis imong kaguol kay mabdos ka. Basig maapiktahan ang bata nga imong gisabak sa pagsigi nimong hilak diha. Asa man ganda ka nga kong bata. Asa man, ma. Busog na ko dong, Eddie. Salamat nga. Nikaon ka ng maayo. Sukad sa akong pag-start ini sa inyo. Kung wa ka pa nagpakita na ako, mamatay kit ko. Kaya di naman ko kanahan mo ka, Win. Bini mo, wapala tamang babag yung dadig mami ba sa atong relasyon ba? Kitab na tayo kadayon. Bida, babag mo siya agad. Ayak, Ilisod kay mabugkos ko. kalimta na lang ko ito nato ko eh. Bini mo. Okay na ang tanan, ha? Oh, ay, Daga na siya o gagikaon. Dumidi? oh, yes sir. Daghan sa gikaon sir. Dumidi.
Pasano ami si ma'am ni mong gipugos ko kamo og buwag ni Adora. Apan, gibasulan na namo ang tanan. Dong, o may akong gusto nga mag-live-in mong duha. Kaya dili ka naman ulit tao. Pag-live-in na lang mo. Pero sir, may asawa na ko. Nabdos ako asawa. Maluoy ka na ko, dong, uy. Buwagin ang imong asawa. Kita'y magtipon og puyo. Imo ka ni kong baliparan. Maghikok ko. Oh, Daydora. Mahal na mo ang among anak, dong ide. Busa, maluoy ka. Buwagin ang imong asawa. Kami rin bahala. Namuhatag og dako ng mong katidad kung manganak na unya ang imong asawa. Ang tinuod, sir, mahal gyapon ako antod karon sa Dora. Basta sige, buwagan ako asawa. Tutag yun ako eh. Buwagan ako niya. Sige na, day. Duwato na. Ang kini 200,000 pesos na gihatag sa mga Dora. Bugti na sa kong kagawasan. Oh, nagyapon. Hindi ka musugot. Buwagan magyapon di ka. Kaya mas lab na ko sa Dora kay nimo. Kung di mo pa kong ipapreso, naaran ni mo. Sige. Basta ko magyud kang imong kugmangat to diya. Hatagan ta na lang kasi imong kagawasan. Pero maunay timan eh. May umaabot ka na nga anak. Doawa niya siya kung ako na ihimog suha. Salamat. Salamat ka. Gitagaan ko mo sa kagawasan, day. Salamat kay Nida. Malipayon kaayo ko nga. Ari ka na ginuban ako. Salamat. Ay, palabig gapos ang gahok na ako. Masakit ang ba ka? Bugat yan ka. No, madahanan ni uy. Ato ta ka man na. Mangigda ta. Dali na dayon dong, Eddie. Dali. Ayun na na, uy. Inis cream lang. Nakisakit. Yung pinudo na to. Kainay. Pati ano. Gusto ni mo. Si gusto ni mo. Kinikinaanit na. Kana, Eddie. Kana, Eddie. Bugat ka. Dili lagi ko mabugat. Lagi sige pa. Hagi ko ayaw pa. Dili ko anak lagi. Sakit to rin. Sabi na sige mo. Bati agot anak, uy. Sige. Sige na Lamian pa. ako. Eddie. Eddie. Nawa ko. Eti, ano ka? Lami, uy. Iwan ko na Di umagat. lagi okay na lagi ko. Mabugat rin ka. Tumiti. Ako. Talami. Balik na sa anak ko. Hindi ko Mabugat rin ka. Mabugat ko. Alami na yun ako bitin-bitin na dali na ba? Sige na lang. Dali. Eddie. Kini na lang. Alami, sige pa, Eddie. Sige pa. Sige pa, Kani. Eddie. Balik na sa Alami. Salamat dahil Luida, nga gisugot ko nimo. Okay naman ka ni mo nga, dili ta magkasal. Kay bisag buwak na ko sa kumbana. Kasal biya gihapon ko. Okay ra kay day. Ay importante nga kita na ang magpuyo day. Unya, maghimo sa tagatong anak day ha. Salamat sa magkukma, Mario. Salamat. Day. Oh, day. Bigla ko mihawak mong kukanako. Day, mabdos na ba ka day? Kasi maganahan ko ba? Pero ba ka pwede day kay mabdos na ka? Okay raman ko. Mag-amping lang ta nga dili mapiit ang bata sa kuntihan. Oh, sige, bahala na. Tana, mangigda ka sa Katrina. Tana day. Luida. Mabdos naman ka, pero gamay ang bigay pagbabaan mo. Namagod na. Tadagan ko dahil lagi. Gamay naman ka, day. Tara ako, day. Tadi ata, mag-umpo na ko. Ha? Maraman na ako bata ang imo nga, uy. Kakalok ba anak, uy. Mara kita mas bata. Ayun naman ako eh. Oh, di ay. Maoy, di ay.
Ako lagi. Basta tayo ka Martos. Sige. Maning duda. What's the style? Martos style. Kini. Ay, nag-ihurot tingali ay makabutan ang bata. Opa Opa na? Opa sa akong junior. Angay. Kaya kini day. Hinayon lang na to. Ay, Liog. Taman liog na day. Tunga lang ha. Taman liog na. Tunga lang ko to. Tagay, uy, ay gihurot. Dugana. Mabala na ulit. Hawak na day. Hawak na day. Gihurot ka sa Akalami sakit. May nahitabo kinamo ni Marionette ni kayo na. Diya pa ganyang bata sa kuntiyan, pero mura na ko og nanganak diyang iyang higilaptan. Humans nahitabo, napalhin ko ng akong gugmangat to niya, ug hingpit ko na lang agikalimtan ng akong bana. Bago ito mga kasama ang kaagi ni Luida, dinhining tulumanon. What's the style? Hingpit ng gikalimtan ang bana style.